DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga sintomas ug tamailhan kung dunay kolera, intense diarrhea. Ang nagunang sintomas sa kolera, grabing pagbawas, diin daghang hugaw, ang mugawas labnaw ug mamahimong maghatod pa kini og sobrang pagkawala sa tubig ug electrolyto sa lawas. Dehydration tungod sa sikip bawas, ang pasyente mamahimong mawad-an og daghang tubig ug mga mahinungdanong chemical sa lawas nga moresulta sa pagpangluya, uhaw, uga nga baba ug panit, paglipong ug ubos nga presyon sa dugo. Ang mga mata sa usa ka taong gikolera manlawom. Ang sobrang uhaw usa-usab katimailahan sa kolera. Tungod sa dehydration, paspas usab ang pitik sa kasing-kasing aron sulayan nga mapadali mapaligon ang sirkulasyon sa dugo ug mabalik ang pagkanormal sa lawas. Muscle cramps masinati kini diha sa mga braso ug bagtak tungod sa kakulangon sa tamang balanse sa electrolyto sa lawas. Ang pagsuka-suka masinatian usab diin kini ang resulta sa impeksyon sa sistema sa gastrointestinal ug ang pagpangluya tungod sa dehydration. Sa pipila ka kaso sa kolera, ang hilanat mamahimong masinati. Apan bisan pa man, ang hilanat dili pud kaayo taas ang temperatura ug dili kini nag-unang timailhan sa maong sakit. Importante usab nga mahibaw-an nga dili tanang mga taong nataptan sa Vibrio cholerae makasinati og grabing sintomas. Dunay mga taong mamahimong career sa bakterya nga wa magpakita og unsa man nga timailhan sa maong sakit apan mamahimong mopakalat gihapon kini ngadto sa uban. Ang kolera usa ka kondisyon nga dili angay baliwalaon. Kung di kini madali, mamahimong resulta pa kini sa komplikasyon, pag-ubos sa asukar sa dugo o hypoglycemia, pag-ubos sa ginaganon sa potassium ug ang pagpalyar sa bato o kidney failure. Ang kolera mamahimong matambalan pinaagi sa rehydration therapy o paggamit sa oral rehydration solution o ORS. Ang oral rehydration solution ang gihalo kining asin o glucose nga matabang kini sa pagpuli sa mga likido o electrolyte nga nawala panahon sa imuhang pagbawas. Ang mga grabing kaso sa kolera nanginahanglan kini og intravenous fluid replacement aron nga mapadali og matama ang dehydration ug malikayan ang mga komplikasyon. Antibiotics sa mga grabing kaso sa kolera. Ang mga antibiotic gigamit kini aron nga maibanan ang gidugayon o kagrabe sa mga sintomas. Zinc supplementation girekomenda kini alang sa mga pasyente nga gikolera, partikular na sa mga bata. Ang zinc mutabang sa pagpalig-on sa immune system ug mutabang usab sa recovery. Ug aron nga malikayan ang kolera, angay sundon ug himuon ang mga musunod. Siguraduha nga limpyo ang tubig nga ginainom. Siguraduha usab nga pwerme maghugas og kamot, inighuman gikan sa banyo ug una mukaon ug ang pagpabakuna batok kolera. Gawas pa niini, daghan usab og mga natural nga alternatibo nga pwedeng pangontra sa kolera. Kana mo'y atong pagasayron sa atong pagbalik. Ang kolera paspas nga mukalat nga sakit ug mamahimong moabot pa kini sa grabing epekto sa panlawas. Sa pagkontra sa kolera, mahinungdanon nga mopailawom sa hustong pag-atiman ug tukmang pamaagi sa pagtambal subay sa gimando sa mga profesional sa panlawas. Sa atong pagbalik, dugang pang health tips atong pagasayron. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas.
panlawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pakalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, padayon ka mo nagpaminaw sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1, the Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Atiging paghihapon inyong makauban para sa health tips for the day. Ang kolera o sa kasakit nga naghatod kini og grabing pagbawas, pagsuka-suka ug dehydration. Ang maong kondisyon gumikan kini sa usa ka klase sa bakterya nga gitawag Vibrio cholerae. Mamahimong makuha ang bakterya, ginaagi kini sa pag-inom og kontaminadong tubig. Apan mamahimong gihapon makuha sa mga pagkaong gihugasan gamit ang kontaminadong tubig, sama sa mga pagkaong dagat o seafoods, mga prutas, gulay ug bugas. Ang kolera usa ka kondisyon nga dili angay baliwalaon, mao nga kinahanglan nga madali kini aron nga dili mo resulta sa pipila ka mga komplikasyon. Ug aron nga malikayan ang pagbaton og kolera, dunay pipila ka mga halamang gamot nga mamahimong gamiton usab ug ang mga home remedies nga pwedeng pagahimuon. Ang sibuyas bombay, usa ka epektibong home remedy alang sa kolera tungod kay daghan kinig medicinal properties sama sa anti-inflammatory, anti-diarrhea ug antibiotic ug uban pa. Ang dahon sa pipino ug coconut water, muhimo lang og fresh juice gikan sa dahon sa pipino ug ihalo ang coconut water. Imna ang juice 2 ka beses kada adlaw. Lemon juice, moinom og usa ka basong freshly prepared lemon juice 2 ka beses usab kada adlaw. Makatabang kini aron nga malikayan ang mga sintomas ug uban pang mga kondisyon. Ang ahos, magpabuka lamang og 3 ka litrong tubig nga dunay 4 grams nga ahos ug pagkahuman inumon after every 2 hours. Ug kini makatabang aron nga malikayan ang dehydrations ug sobrang uhaw. Gikinahanglan ang hinanaling pagtambal sa kolera tungod kay ang maong sakit posibleng hinungdan usab sa kamatayon. Duna usay mga tips nga malikayan ang intestinal infection tungod sa Vibrio cholerae nga bakterya nga hinungdan sa sakit nga kolera. I-maintain ang healthy hygiene. Hugasan o tarong ang gulay nga pagalutuon. Siguraduhong limpyo ang inumong tubig. Maghugas og kamot una mukaon og gikan nga magbanyo. Og maglimpyo sa palibot. Likaying mukaon og mga hilaw nga pagkaon. Og mas labing maayo kung ana kay ginatumar kanunay adlaw-adlaw nga EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule tungod kay kini puno sa bitamina, minerales ug fibers nga mao'y makatabang sa atuang pagpa-healthy sa digestive system ug lakip nga makabaton kita og healthy nga panlawas. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nadungagan na usab ang inyong kahibalo bahin sa kolera ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Ug kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong produkto ug dunay mga gustong ipaabot din sa atong programa, pwedeng tawagan ang hotline number 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kauban gihapon ninyo si Ate Ging. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw o padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyong panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.